Kung ano na may baon sa imperno. Hello mga people. Marata na escape the body person. Amon siya guys. Amon siya. Dako kayang tiyan. Amot mo unsa na iyang gikaon donut bara. Ang first person ta. Kaya mo siya guys. Mon siya, tako ka siya tiyan. So, mon na akong kinibird pero skip ta kay baho na akong kinibird. Wala na nalabhan. So, skip na dari. Kay, na ako nakita ang brains tako kay makaigo sa akong makaigo sa akong body. So, ngayon ni mag-skip ta dari sa bench. Ano makakonti yung oh my god, okay. Anyway, mag-jump tapos mag-skip ta ni body person. Dahil siya guys, Ngayon kapag ngutot pa, ay mo na siya guys, okay. Oh my god. Sisimlangan mo na siya guys. Si body person na siya guys, mo na siya. Oh my god. Mo na siya guys. Oh my god. Dili na siya comeback dari guys. Kahit na lang comeback kay kulakig nita. Basak-saktura ta. Wala ta sa bend. Ngutot pa guys. Nga naman, naabot ta sa CR. Oh my god, ano siya na po ni? Nga na may baon sa imperno lang. May baon. Okay, makambak na ta sa bato-bato. Guys, ambak to diri sa may laba tapos mao ni siya giingon og school. So makambak ta diri sa may hait kayo tapos moadto sa another side kay naid ako na bula na unsa ni na bula aw andi na bula di ay di ba? Ikaw, master ikaw da. Oh my god. Master din ako. Okay. Agay, naapot si Uncle. Uncle, ayaw. Bata pa ko, Col. Ayaw yan na, Col ba? Agay, ngutot po. Labo po din isip mo ngutot. Na. Nahawa na siya. Ari na ta. Tanaw ta kay wala dili ta makatanaw karon. Nilayot pod sila. Duha ka bacon. Oh my god. Padulong na ta. Kay abot na dara asan ta ambot. Ari, kondo pera suwat training. Kay ari na ta. Diba? Let's go. Napang shadow. Pero dili na makita kung ulo si shadow. Oh my god. May nangyari. Oh my god. Oh my god. Okay. Nanghugab ko. Mapilutot. Ano ba yung areta? Musa ka ta dere may kuan. Anyway, way let ko upload. So, wak nakitaan. So, na storage room. Okay, areta mo sa leather. Sa leather na to. Okay, visitor phone. Yeah, guys, ato siya ibutang dere. Leather. Diba? Makaabot na tana. So, anyway, let's just go here. Nasa man Okay. Silinpan na ahait daray. Okay. I appreciate it. Anyway, just okay, ambak na daray. Okay. Ano ito dito? Okay.
Kaya ang baya di madugan ng sounds kay ngayon nag-video kay diri sa pikas na nakapat bahay pasaba kayo na record ko basig CPR ko ani ma-copyright claim ko ani. Okay. Ayata. Okay. Bagay dili madugan ang kuan ba? Dili madugan ang sounds kay basig CPR ko ani kay usa na ko ka-video na ko CPR. Ay kaya magpukuan na to. Okay. The values kay last na lang ni. Ay mana. Hindi na ta. Wala ni hangin mo guys. Ay tubig ba to? Hangin. Rock baluha. Value. Tubig gidi ay. Tubig ay. Kami ni. Ay arita. Arita. Masunod na po sa vent. May walay ko ani may laser. Kaya naagi laser ba? Ay, wala mang laser. Okay. Ay, mambak rata. Okay, okay. Okay. Oh my god. Oh my god, finally. Okay, let's go. The up of the ladder. Ay, aray di ay. Okay. Okay. Ay. Woohoo! Oh, diba? Aray ito. Mana natodho yun. Na. Okay, na po na si. Ibuk na yun na ito. Si Gary the chef! Oh my god! Katambok! Muna siya. Tung sa pulis. Oh my god. Okay, okay, okay. Okay. Oh. Oh my god. Oh my god. Oh my god, dili wala siya naigo guys. Oh my god, finally. Nah, buto na. Lan na si Kitari, oh. Magkuhan na mag-smile to Dorebe. Smile! Okay, mga topic na nagkita ng CCTV na ko. Na nag-skip ta. Ano mala si go. Okay. Okay, manang tadare. So, magkuhan ta karon sa ni mag-up the ladder, mag-up the ladder. Let's go. Kaya, rin na po ta. Ay, nako. Basic. Okay, basic ni. Basic. Okay, rin ta, basic ni. Oh, basic. Okay, rin pa. Basic. Oh, di ba? Oh, ganun lang maka-basic. Maka-basic ganun lang. Us mo na to pang. Kaya man arita. Mental. Ay, ari man jud mo ko sa mental ma friend. Okay, last one lang. Good. Woohoo! Okay, arita. Shoot the arm. Shoot the arms. Okay, okay. Lo. Abay, kasakit. Yan. Okay, finally. Basic. Oh my god. Nagtutuyok siya. Muna siya dancer. Okay, musuta. Ay. Okay. Ato na yung hugong makuandok lang. Galit nito. Ugawan. Oh my god! Nasa sa... Oh my god! Sa dessert. Di guys, sa dessert. Pero dessert ba? Provide ka sa cactus. Okay, naman yung dessert. Okay, abot na ta? Okay, abot na data. Duldo orang pulisan sa. Kasi mapain ta ba na naata rin ng puyo. Like, yun na i-share ng mga
mga tower out. Sa pangalan yuta guys. Hindi. Minsan man ni. Bato, yes. Arito naka-call sa babaw na bato. Wala makitaan ba? Sa mga pulis. Anyway, makambak talaga rin. Okay, matambak. Umusa ka po sa ladder. Okay, manata? Manata? Oh my god, finally. Manata. La. Dako na ko hide. Mag-speed panta. Oh my god, my friend. Oh my god. Oh my god. And that's it, guys. Hopefully, nag-enjoy kayo sa video na ito. And don't forget to like and subscribe. And pindutin nyo yung notification bell para ma-notify kayo if mabagong akong video, ma friend. So, bye na, ma friend. Have a nice day to all, ma friend. Yay, ma friend. Hindi na makanulang. Goodbye, ma friend. So, bye, ma friend. Have a nice day.